Karon mga interview ta og mga Bisaya diri sa South Korea og pila ilang sweldo, unsa ilang nang ganahan sa South Korea ug unsa pwede nila ganahan sa South Korea. So ato pangutan una ni atong kuan mga Bisaya pa siya. Pila mo sweldo sa South Korea pre? Ikaw sa gud una. Dili wala may mangutang naman diri. Dami mangutang na. Ikaw kiman pila imong pinaka highest lowest na lang. Ang highest nga sweldo 3.6 million. Nya ang pinaka-lowest no nga Pila man na sa piso? 3.6 mga 140 Pesos, 1,000 pesos. kay ang rate mongod 41 na 140 pesos pero Sa 1 million no. 1 million. Pero So mabot ka pinakamako ng 140,000 pesos. 40,000 pesos. Dako adyo dai no. Nya Ang pinaka-lowest, pinaka-lowest kay ga-basic mong karon og 2.3. 2.3 pila. Sa Imong basic ug walay overtime kita 100,000 kapen. og basic no nga way overtime 190,000 ra. 90,000 ang pinaka-basic way overtime. Mga 90 plus. 90 plus mga Kuha. 92. Kay Ay ay. So ang imong highest nga sweldo 140 ana 140,000. 1,000 pesos ug sa minimum walay overtime 90 pa kapen. Nobinta ka pen. Nya kuan og benefits. Aw kuan og kanang mga kuan kaltas mga 80 dyan ang kapen. Limpyo na Kay- dun na. Limpyo na. Lahat mangod ang basic ron kay basic di ba 2 million lang. Ang amo agi saka na mangoy per year. Kay kana naging murag privilege nga murag kuan dugay na mo. Dugay na. Kay ana pud mo trabaho. Unsa imong di ganahan sa Korea? Ang dili ko ganahan sa Korea ana nang istorya jud istorya nga Language lang barrier. ko kuan mo na pinaka okay ra ang trabaho. Bahin og kanang istorya maglisod jud bisa pag kuan di Kinahanglan jud magtuon no. kinahanglan magtuon kana bitaw mo ingon mo pasar dili man na mo ingon nga mo pasar ka Korea naa na karing kuan undago na kang ditso nga Kinahanglan jud lagi magtuon kay para abot diri. kanang paningkamot sa eskwela ug mo na nahibuan sa ligan nagawad ning Korea kuwang pa jam Nga jud. Mao gani ni kapasar dapat magtuon pa jud mo. usa sa dali man ta makahibaw og trabaho Mao ra pud imong di ganahan sa Korea. ang ready ko ganahan Kanang unsa kanang kuan na pod, kanang unsa imong ganahan sa Korea? ang lami laman sa Pila ka katuig sa Korea gani? mag 8 years na ko Dano jud ka experience ma-compare na jud nimo kung unsay nindot or dili. Tanit. Unsay imong ganahan sa Korea? Ang nindot sa Korea kay once nga weekend pwede ka mo laag sa kasa Para magkuan ta mo itudlo sa sa. taning beach mag-camping mag-overnight di man ni makaya nato og magtrabaho ta kada kuan sa Pilipinas na mag-camping ka Asam kag budget. budgetan So mo na imong ganahan og weekend kita na kay time para magsolo-soroy. ug unsay gusto ko jud mo na kay mga amigo ani pura na ko ang lami naman jud aning Korea dakog sildo Unsa may mga istorya sa mga tawo nga gusto mag-apply sa South Korea? o nagingon og gusto jud mo na mo'y future sa inyong kagalingon Lagoy. eskwela og Korean nya paningkamuti nga mo pasar once nga mo pasar na ayan na ingong magsalig nga makadong na Korea kinahanglan gyapon magtuon Magtuon gyapon jud lagi. Kay para nag-abot lagi dire. nag-abot na yung Korea bisag ako pilang tuig na pare kuwang gyapon og bala lagi language re Pormaana da. pero maanad ra sa trabaho kay balik-balik ra mo ang trabaho once nga masag-on imong trabaho di na po ka isprihan jam og Koreano kay pasagdan naman po ka wala po na yung experience pero nindot sa Korea Og ma-compare jud mo sa Pilipinas ug ato. sa Pilipinas dili ka kuha og one port bisag Ang mouth bisag pag tinuod jud di man bitaw. ka one day usang buwan sa Pinas sweldo bitang lang tag 400 imong per day Per day. unja pila na sa 1 month 12,000 12,000 na rin duhang Sabado na Oo, Kay- duhang Sabadura. isang Sabado ani kay 6,000. na. 6,000 adlaw. Pa. Ang nahitabo ko na ang usang adlaw nimong trabaho dito usang oras sa Korea. Basta kay usang adlaw sa Pinas. Usang adlaw sa Korea. usang oras. Usang oras na sa Korea. Oh, Usang sweldo. adlaw sa Pinas. Magad mo ra kalin nindot. Nya, ug bahin og gasto, libre man katanan. Pero ug gasto sa Pilipinas ug gastaro ka. Nay uban bitaw nga og EPS, di pud ingon nang uban nga naka-abroad me. Kortahan na kaadyo na butay mga problema sa Self responsibilities ba? Tabangan. Mga gani. Mo makasabot ko po ng uban nga nay kay bon na mo.
Nanakita naman imong sildo diri karon. Mag-expect jud kada ka mo message sa imo. Oh, kuan. Namo ko gi kuan po nga kamalig. Kit-kit naman kuan. So unsa may mo napundar nga nagka-Korea ka so Sa far? 5 years, wala ko ginapundar sa 5 years kay kani laging ulitaw pa ta. Ang lulingayo ba? Ano lang kam kanuna gudugwan na kay mahuman na ang pila ka years nimo nya mo kayo nakita. Karon nakoy napundar hinangin gud. Naibalay nga gamay wa pa pud mahuman. At least na makita ba. kay imong kuan ba imong hanaguan. So salamat kaayo. Okay mo na. Mano si Ahong Bayaw ra pud sa South Korea. Kitakit sa Nga Korea. naghatag siya og experience ba para ganahan pud Nindot ma-apply. sa Korea. Nindot jud ta diri no. Lao lamit jud diri ba? Nako kinanindutan. Ani gud Korea kung napag mga barkada nito ani kompleto jud kinabuhi worth living worth living na jud ani natong pamilya barkada. Sus magkita inani. Mo gutani mga weekend ba. Mo gani. Daghan jud pagkaon inom pa jud. Sus Ginoo ko kalat. Ikaw ni mo dili aning inom. Mga gani. Sa Pilipinas nga depende pa kasi mo bang mo palit mo nana ang mo inom daghan. Sus direct pagkaon ga sobra-sobra. Ano mo ikuwang. Babay sa atong mga followers da. Sige. Tanan sa Unsang follow mo sa Burjak. Nai-update ana every week na-update ana update ang kwan. So may knowledge